Gidagsa sa mga deboto ang Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa Matina, Davao City aging pakigduyog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ano yung report ni Argil Relator? Kadlawon pa lang, paspas nga idaghan ang mga deboto nga niabot sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague kinsa nagsaulog sa ilang ika-52 nga anibersaryo. Ang uban, iyahay og dala sa ilang mga imahen ni Senyor Santo Niño. Tagantag maing lawas. O mga grasya pa nga maabot. Nagpila sab sa pahalok kining si Grace. Gikan siyang pagkadeboto kaniadto. Deboto na sab ang iyang anak. Kana ni siya niabot sa kuha. 2008 man yata ni. Gihatag ra ni ay kanang nalay ni abot nga tao. Kining si Maria Princess, nakahanay ang iyang mga koleksyon sa imahen ni Santo Niño. Doon na pa kini mga pangalan, sanglit giisip na niya kini nga mga anak na sab. Mao ni si Santo Niño Mayora. Din kini ang mga dugay namong mga reliko gikan sa kuang mga lula o kini gikan sa mga daan ng mga balay na si A ug si Dos. Daw dagat sa katawhan ang ihap sa mga deboto nga nisalmo sa prosesyon palibot sa shrine compound. Sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, nagkahiusa ang mga deboto sa pagpadayag silang mga debosyon sa usa ka panimuha, ang kayuhan sa Kristohanong katilingban. Gibayaw nila ang mga dalang imahen ni Senyor Santo Niño sa kalipay. Agig pasalamat, matag oras ang pagpahigayon og santos nga misa. Samtang hugot sab ang ipatumang seguridad sa kapulisan. So far ngayon wala pa kami reported na nahuli nagdala ng mga ipinagbabawal na gamit. Sa General Santos City, libuan usab ka mga deboto ang misalmot sa piyesta sa Santo Niño Parish sa Barangay Bula. Ila usab kining paagi sa pagpasalamat sa mga grasya ug kalampusan sa mituo sa Santo Niño. Daghan usab ang midayo gikan sa ubang lugar aron makasalmot sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.